Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan lang ko sa pangalan nga Zal. 25 na ako ang edad. Nga taga City of Golden Friendship daw. 5'3" di ay ako ang katason. Char. Og yes, single mom ko sa ako ang 5-year-old na son. Dili jud ko hawod aning narit-narit. Mang pasaylo ako daan. Sa mo nang magsugod na ta sa tuwang chika. Nay one time ana, while gahigda-higda ko nga galantaw og kay drama. Kani akong amiga, usa sa ninang sa akong anak nang invite kay birthday ko no sihang kuya. Og kani ihang kuya, kaya wala pa na ko na siya na-meet. Unya mo balibad ra ba unta ko? Kay naalagi ko'y anak nga yatiman. Kay that time, wala ako ang mama. Pero kaning makaamiga ligitag kanang ahakon ba? Pero tinuod na pagkaamiga. Ug nagsige gina siyag panawag. Ahak jud kaayo. Unya ako ang anak pa jud kay naaras ako ang tapad. Sa mga tong nakamata. Kay nakurat sa tawag-tawag lagi. Tawagon lang to siya sa pangalan nga Lovely. Hingon pa siya. Ngay day, sige na ba? Birthday ra ba sa akong kuya? Dapat na-adjust ka dere. Ako pa siyang giingnan. Nga kapoy day oy. Birthday man na si mong kuya nganong ikaw man ang nang-invite. Wala bi ako kailan ang imuhang kuya. Tubag pod siya. Mao gani, aron maila na sad nimo ako ang kuya. Kanidayhang kuya kay pulis dayne. Ako po siyang giingnan. Unsa na imong kuya? Artista? Busy ko day nga gaatiman sa kuwang anak. Tubag pod siya. Nga dal-an na lang jud na si Baby Lucas day. Sige na day. Mangluo jud ko nimo kung dili ka moari ba. Ako siyang giingnan nga ay nadiraday. Luod na kadaan. Then ako siyang gikatawan. Inaani jud mi nga mag-amiga, murag way istorya nga way pakapin. Naadyo'y mga pamalikas nga pakapin ba. Bitaw. Sa moto ang ending, napa-oo jud ko sa buing. Ingnon ba naman kag naay salad og biko day? Bitaw. Nakapangita jud og paagi ang kagwang ba. Kinsa may dili makaoo ana nga paborito kay nako ng salad og biko. Sumoto nga niadto na lang ko uban sa kong anak. Kawala may mabinlan. Dayon pag-abot na mo sa highway, nagsige na kog tawag sa kong amiga. Unya dugay man hinoon kayo tubagon. Aha ka jud. Pagtubag pa na niya, niingon siya. Ngoy day, sensya na. Nag-asikaso pa ko sa mga bisita ni kuya. Asa na mo? Itubagpod ko, nga nanamig impyerno day. Mapas ka. Gihulat kasi mong papa dere. Ug nakadungog na lang ko nga naay nangatawa. Aha ka ba di ay? Kay giloud speaker di ay sa buing. Aha ka siya. Sa mga to nga giapas piniya sa highway. Pag-abot mo sila ha, daghang tao sa gawas nga puros lalaki nga makauban siyang kuya nga naka-uniform pa ang uban. In fairness kay mga gwapo ang uban, og naay sakto lang pod. Nangagi lang mi silahang atubangan, og napay mga naghay, og nag-smile pa. Dayon na isa ka lalaki nga niingon, nga be, ipasulod na imuhang amiga aron makakaon na. Naarabay bata, basin gigutom na. Ug paglingi jud nako, kay nag-heart ako ang mga mata. Wala ko nag-expect na gwapo da inig kuya ako ang amiga. Mayra po di ay nga ni anhi ko, ug nabusog na kong tiyan, nabusog pa apil ako ang mga mata.
Bitaw. Sa mo to nga gipila-ila pa ko sa kong amiga, siyahang kuya. Pero, mura magmaldito iyahang kuya eh. Wa man lang na ni Ismail. Og lami kaayo labayag tsinelas. Pero sige na lang eh. Bahala siya sa kinabuhi niya. Maniguwang siyag dali. Sumotong after tong hitabua, nabisin ako balik sa kong trabaho. Nag-workday ko sa Osaka Mall dari sa Muang syudad. Then one time break time to na ako. Nag-cellphone ko kay ga video call me sa kong ana. Pero panghangad pa na ako, maodsod ako ang pagkakita sa kuya ni Zal. Tawagan na to siya sa pangalan nga Mikoy. Pero naay kauban si Mikoy. Sexy kaayo nga girl. Kunya guwapa pa jud. Siya na all na ay uyaw. Pero murag medyo na hurt pa jud ko ato. Kay naaday uyab iyahang kuya. Moday na nga isnab kaayo. Pero sige lang. Crush her man sab nako siya. Sa sige na kog lantaw sa ila, wala na ko kabantay nga napalong na di ay ang video call namo sa kong anak. Mong nibalik na lang ko kay sakit sa mata ang view sa atbang. Char. Sumoto nga paggagabi ana, ay hako ni gawas, nagpalit pa kog pagkaon para sa kong anak. Sa dihang nagkita og nagtagbo pa yun ming lovely. Ningon pa na siya, nga magtunga na lang daw mig uli, ug mosabay na lang daw mi siyang kuya, kay ulan ra ba. Aha ka. Makita na sad nako ihang kuya. Pero nakadumdum ko nga naay uyab ihang kuya. Makaluyag lawas. Char. Bitaw. Pagawas na mo ulan jadi ay. Gulat-hulat pa mi siyang kuya. Pero niabot na lang jud og alas 10. Wala pa man jud. Unya, gigutom nako. Ug asa naka siya gibutang sa Ginoo. Hastang dugaya man yun siyang kuya. Nagyaw-yaw na yun ko kay gutom na jud kay. Ako pa nang giinan si Lovely nga akong amiga nga muuna na lang jud kog uli kay gigutom nako unya dugay kayo ihang kuya. Pero ningon po na siya nga hapit na daw naabot ihang kuya. Ug malabyan ra daw nila ang amo ang balay. Makalibre pa daw kog pamilite. Makalibre lagi plate pero pasmo pa jud lagi. Aha ka. Pero may ganit na lang kay taod-taod ana kay naabot na iyahang kuya. Nakasakyanan pa. Pagsulod nako, gilamba pabitaw nako na pagsira. Ang iyahang kuya nga si Mikoy kay gatagbo jud na ang kilay. Pero bahala siya. Ningon pa na siya nga di inanaon paguba. Unya isog kaayo siyag nawong. Pero kiber jud ko. Gigutom na jud kayo ko. Ug nganong dugay bitaw kayo siya. Bingon pa na si Lovely nga. Sagdahin na lang na iya. Gigutom na na. Ganiha ramig pinaabot si Mohaba. Anong dugay man kay kaya? Nitubag po na ihang kuya nga iyaha daw gihatod si Maika sila ha. Niya ako naminaw ra ko nila. Nangutana pa na si Lovely nga, kano sa day mo balik si ate sa Hong Kong ya? Nitubag po dihang kuya, nga ugma na daw. Sa kong huna, agoy. LDR di ay. Daghan ra bang gabulag sa LDR? Sige lang, naara ko dere sa Dublin. Bitaw. Kami ra dyan ni Lovely ang saba sa sakyanan ug iyahang kuya kay hilom ra pero gakabantayan ako nga sige siya glantaw sa kuha nga makita man sa samin. Pero guwapa na ligi ko. Kabalo na ko ana. Bitaw. Then pag-abot na mo sa mua niingon ko nga salamat sa libreng sakayday. Dayon ni kalit man nagtubag iyahang kuya nga. Ngano? Iyahaning sakyanan kay sa iyaha ka magpasalamat. Walay libre rong panahon na.
Nitubag na lang pud ko, "Aw, salamat sir. Pilay plate sir." Ug nagtagbo gyud na iyahang kilay ug si Lovely kay perting katawa ra jud. Nitubag pa na siya nga, "Unsay lantaw nimo nako? Na masahero?" Aha ka jud lagi. Siya ra ba ang nag-ingon nga wala daw libre? Aha ka. Sumotong after ato, wala namin nagkitag balik sa kuya ni Lovely. Then one time ana, samtang naglaba ko sa likod sa mong balay, kaning akong mama, ni kalit raman oy, ang butog na unsa. Ni kalit magpangutana sa kuha kung naa na ba daw ko'y uyab. Natingala pa ko niya kung asa siya gikan nagmarites, nganong nakaingon siya nga na ako'y uyab. Haka dyan akong mama kay gidakop-dakop man ko o gisungog-sungog ko. Taud-taud ana, naman na ning serbato sa gawas o yadto sa akong mama. Taud-taud ana kay nibalik kong mama. Ug niingon, "Nganak, ikaw may gipangita." Nangutana pa kong mama kung kinsa to. Nitubag siya, "Ngadtuan na lang nak. Policeman to, naka-uniform pa jud." Aha ka jud lagi kay murag wala man ko'y sala. Nganong naa may pulis. Aha ka jud. Pero pagawas na ko, ang kuya di ay ni Lovely. Si Mikoy di ay. Long time sinaw jud. Kay murag 4 months sad nga wala nagpakita ang buing. Char. Dayon nakurat pa yun na siya pagtawag na ko niya. Hingan siya, nga mura makagbuing ay, kalit raman kag tunga diha. Tubagpud ko niya, "Ay, ako paron, ikaw raman ang kalit og tunga dira." Pinasuko-suko panako na nga istorya siya. Ningan siya, naigipahapit si Lovely o, mango float. Giingnan naman gud kong Lovely nga hatagan ko niya. Pero wala siya nag-ingon nga iyahang kuya di ay ang maghatod. Nitubag ko nga, "Aw, mao ba sir? Salamat. Pilay bayad sa pag-deliver ni mo ani sir?" Nitubag pod siya, "Unsay lantaw nimo nako? Delivery boy." Naulit gina siya og nagtagbo na sad iyahang kilay. Nitubag pod ko niya, "Aw, dili man. Basig di libre ba? Basin yag mahurot ng gasolina nimo." Ug nitan-aw ra na siya sa kuha nga isog jud kayo iyahang nawang. Pero nikalit man nagawas si mama, uban ako ang anak. Niingon pa lang si Mikoy nga, "Cute kuno kaayo ako ang anak." Ako siyang giingnan, "Aw o, liwat na ko na. Asa pa man di ay." Nitubag pa na siya, nga sure diha, "Wa jud naliwat nimo. Mura ganig dili nimo anak. Kay gwapo bata." Aha ka. Insulto na ning buinga ba? Basin makita din siya gistar nga katuyok-tuyok sa iyang ulo karon. Na bad trip jud ko. Ako pa siyang giingnan, nga suya lang ka, kay naniguang nakaunya wa pa kay anak. Pero ni Ismail raman na siya galit og niingon, nga pohon. Himala kaayo kay first time yun nga ni Ismail ang buing. Paglakaw pa na niya kay akong mama kay nitukwar na sad. Nagisungog na sad ko. Ngon pa kong mama, nga gwapo lagi to na. Tubagpud ko, gwapo ligi ma, maldito man sab. Nitubag pa kong mama, nga the more you hate, the more you love biya anak. Ahaka jud ni akong mama lagi ba. Sa mo to nga nagtiwas na lang kog laba, pero akong mama, nagsige ra jog pahiyom. Hambot na lang jud. Then pag human akog laba kay nag-snack na ko. Unya, kalitra nga na ay ni text nga unknown nga number. Paglantaw na ko,
aha ka jud lagi sa text. Niingon man nga sa sunod gani pagbara og mogawas ka kay klaro kaayong gamay. Aha ka jud lagi kaayo